Unsa ang pinakahalinon nga libro sa kalibutan? Ang Biblia. Sa imong hunahuna, unsang matanga sa libro ang Biblia? Kini ba binuhat sa hunahuna o tinuuhan? Ang Biblia gisulat libuhan ka tuig na ang milabay ug daghang tao ang nakabasa na niini. Kini usa ka libro sa propesiya. Ang mga propesiya sa Biblia naglangkob sa nangagi, karon ug sa umaabot. Unya, natuman ba ang maong mga propesiya? Kung ang mga propesiya natuman na hangtod karon, ang mga propesiya bahin sa umaabot siguradong matuman usab. Ug ang mga propesiya mahimong direktang may kalabutan sa imong kinabuhi. Mao kini ang pinakadako nga rason kung ngano nagatuon kita sa Biblia. Natuman ba gayud ang mga propesiya sa Biblia? Ang kasaysayan mao ang mga record sa mga butang nga aktwal nga nahitabo. Apan, sa Biblia, adunay daghang mga record nga nasulat na sa wala pa kini mahitabo. Ang basahon ni Daniel naka-record na mahitungod sa pipila ka nasod nga atong nahibaloan pag-ayo mga 1,000 ka tuig sa wala pa matukod ang mga nasod. Ang nakita mo, usa ka dakong larawan. Hinimo gikan sa lunsayng bulawan ng iyang ulo, plata ang iyang dughan ug mga bukton, bronse ang iyang tiyan ug paa, puthaw ang iyang bitiis, ang iyang tiil sagol puthaw ug yutang kolonon. Kini ang damgo. Ikaw ang ulo nga bulawan. Kini nag-ingon nga ang Babylon, nga mao ang Babylonia, mao ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo, mutungha ang laing gingharian nga ubos sa imo. Ang gingharian nga mibuntog sa Babylonia, mao ang Media Persia. Ug may katulo pagayod nga gisimbolohan sa bronse ug muhari siya sa tibuok kalibutan. Ang gingharian nga mibuntog sa Media Persia mao ang Greece. Ug may kaupat pagayod nga hari nga lig-on sama sa puthaw. Sama sa puthaw kining haria mudugmok niining tanang nahiunang gingharian. Ang gingharian nga mibuntog sa gamhanang gingharian sa Greece mao ang imperyo sa Roma. Ug sama sa nakita nimo nga ang iyang tiil hinimo gikan sa yuta nga kolonon ug sa puthaw, kining ginghariana mabahin. Sa kasaysayan, ang bugtong nasod nga nabahin ngadto sa napulo ka nasod mao ang imperyo sa Roma. Ang basahon ni Daniel giisip nga usa ka sugilanon ni adtong panahona, apan ang tanang mga propesiya natuman sa kasaysayan ingon sa nahisulat. Ang katawhan nagkinahanglan og panahon sa pagmatuod niini pinaagi sa kasaysayan ug ang mga nakasulat sa Biblia na pamatud-an nga tinuod.